kanang gingharian lang. Gingharian na lang ang gipaabot. Wala na isikta nga lain. Wala na. Kaning gingharian sa Diyos, sa English pa ni, Kingdom of God. Oh. Kingdom of God gani. Mauna kani ang katapusan nga ipadala sa Ginoo din sa kalibutan. Wa na mosunod ani wala na. Maong ang atong buhaton karon dili lang ta magaguba ng mga sikta. Dili na to gubo ng mga sikta kay kingharian naman na sila sa Dios. Bisan pa ka ng Iglesia ni Cristo, gingharian na sa Diyos. Sa Badista, gingharian na sa Diyos. Katoliko Romano, gingharian gapon. Pero kinahanglan, magsinabtanay ang tanan. Makasabot na magsuon dahil ang tanan ng mga sikta. Ang atong common denominator, mo ng Kingdom of God. Wailahin, the government of God, ang common denominator. Wala'y sikta nga labaw, wala. Bisan ang Katoliko Romano, tibok ng kalibutan sila. Dili mo labaw sila sa gingharian sa Diyos. May common na to. Kanang gingharian sa Diyos, ingon ba na sa kagoberno sa Pilipinas? Kanang atong gobyerno, muna'y common denominator. Common. Bisa kung saan sikta sa Pilipinas, under sa government of the Philippines, hindi kay mulabaw sila. Kung ang tanang mga pastor, tanang pangulo, paludhon o bildo sa presidente, dili na makadili. Kay after sila sa presidente sa Pilipinas. Kung ang hitsura sa gobyerno sa Diyos, under ang tanang sikta, under anong gobyerno sa Diyos. Wala na ilaing matukod pa sa gobyerno sa Diyos, kanina lamang. Tungod kay, ihatag kani, ang sakto man ang sukod. Sabi mo, kung gingharian ang atong istoryahan, adto kita magsugod sa Israel. Ayaw kong pagsugod sa Pilipinas. Sa Israel kita magsugod. Natong tuig, negatibo 73 sa diyang nahimugso si Jacob o si Esau dito ni Rebecca sa Israel. Mo ka na itong subayon. Natabo ka to sa negatibo 73. Kung imong isipon ani, ang edad ni Jacob, 130, positibo ka na, positive 130. Nisulod si Jacob sa Egypt. Mga kung imong i-add ang negative 73 plus positive 130, ang tubag ana positive 57. Mura na 57. Yan ang edad ng tuig na 57 positive nisulod si Jacob dito sa Egypt. Muna'y pagsulod niya sa 57 positive na. Nipuyo ang iyang pamilya sa Egypt sulod sa 430 katuig. Positive ka na. Kung ay mong edugang ang 57 sa 430, may mo ka ng 480
87. Timan hindi kanyo kay mo ni sukod sa kalibutan. Wala na may baluan ng mga pastor, mga pare o may balonani. Mao nga nigawas si Moses, dala na ang mga Israelitas, dala ni Moses nigawas sa Ehipto, na itong tuig 487. Mukha ni tuig nga nigawas si Moses sa Ehipto. 487. Di ka na ang 487. Naisip ka o 480 katuig. Nagabuhat si Solomon sa templo. Nagabuhat. Sa ato pa po na imong idugang ang 480, diya sa 487, naitabo ang pagbuhat ni Solomon sa templo yadtong 967 dito siya magbuhat sa templo na 967. Mo kana ang ikaupat katuig sa pagdating ni Solomon dito sa Egypt o sa Israel. Ikaupat ka na katuig. Sa ato pa, kay subtract manimo ang upat gikan sa 967, nagsugod si Solomon paghari dito sa Israel. Yan ang tuig 963. Dito siya magsugod paghari. Naghari siya sa Israel sulod sa 40 katuig. Nan kay 37 naman lang ang kulang. Mauma naman ang positibo nga usa ka libo. Sa ato pa 40 katuig si Solomon ni hari niabot na dayon kato nilapas siya 3 katuig dito na sa negatibo nga usa ka libo. 3 katuig kay 40 man si Solomon ni hari katuig. Unya 37 naman lang ang kulang dito. Di nilabas si Solomon og 3 katuig dito na sa negatibo nga libo. O sino nga subtract ang 3 katuig gikan sa usa ka libo katuig nga negatibo, ang answer ana 997. Negatibo ka na nga tuig. Yan ang tuig siguro sulod sa ika-40 naman to na katuig sa iyang paghari. Tigulang na siya. Mao ka nang gingharian dito sa Israel, gihatag na sa iyang anak na si Rehoboam o sa ulipo niya nga si Jeroboam, kay nabahin man ang gingharian dito sa Israel. Mo ka na istorya dito. Niyatong tuig 997. Kung imong pabahikon kaning istoryaha nga tigulang si Solomon, bilisan ang hari. Imong subtract ang 997 gikan sa tinudlong panahon sa Dios nga 2,520 katuig. Ang tubag ana mao dayon ang 1523 o 1523 mao tubag. Sa ato pa ang istorya ni Solomon ngadtong 997 nibalik dinhi sa Pilipinas ngadtong 1523. Di
dinhi na sa Pilipinas. Mao nga, kung ang hari dito si Roboam o si Roboam, pagbalik sa istorya sa Pilipinas sa 1523, duha ka hari, Yapon. Si Umakon sa Cebu o si Lapu-Lapu sa Mactan. Mo ka na istorya sa kalibutan. Dili kay magpasagad-sagad ng istorya, madili mao, sangyaw-sangyaw, madili mao. Sa ato pa, naitabo sa 1523. Mao nga nahimong Kristiyanos ang Pilipinas sa 1521. Kaya doon na lang katuig ang tagal. Ihatag na ang gingharian, kay gihatag man ang gingharian sa 1523. Doon katuig ikan sa 1521. Mo kana ang istorya sa gingharian sa Dios. Gikan sa 1521, may siyagtag 40 katuig. Ang 40 katuig na 1563 na ang ika-40 katuig. Mao kana ang pagdiskubre ni Dato Pagbuaya sa Dapitan. Kaya mag-istorya man ta sa Dapitan karon, di man ta mulapas ang istorya. Nadiskubre ang Dapitan sa 1563, 40 katuig ikan na 1523. Na dinhi dahil si Dato Pagbuhay sa Dapitan. Unya, atong gustoon ang 430 nga gikuha ng 40 katuig. Doon ay sobrang 390 katuig. Kung ipag-isipon ang 390 katuig, gikan sa 1563, ang tubag ana 1953. May tubag ana. Yan ang tuwiga, binigyapon ka na sa Dapitan. Naitabo sa 1953. Gikan sa 1953, mo isip kagpulo katuig. Naitabo ayon nga itong 1963 na kanang Dapitan gihimong syudad na gipirmahan ni Presidente Magapagal o kanay sukod sa kalibutan. Musip ka og laing nga pulo katuig gikan sa 1963, mabot tayo ng 1973. Yan ang tuiga, gihimo nga balaang syudad ang Dapitan nga gipirmahan ni Presidente Marcos. Siya gay nagpirma ni ani nga balaang syudad na ang Dapitan. Mao nga nahimo ng balaan gyud hangtod karon. Shrine City na ang Dapitan. Nga naman, kay plano na kini sa Dios dinhi sa Mindanao nga mao ang Dapitan City. Dapitan Shrine City. Gikan sa 1973 nga nahimo lang ang syudad ang Dapitan, moisip kag 40 katuig. Moabot dayon ang 2013 nga kanang adlaw sa Nobyembre 21 morang adlaw kana pagsulod ni Dato Pagbuaya dinhi sa Dapitan itong tuig nga
1563, Morang Adawa, 21 sa Nobyembre 2013 na nga din sa Dapitan di sa ulog ang pagdiskubre ni Dato Pagbuhaya. O kadto nga istorya ha. Istorya lang tagikan sa 450 isaulog ang pagdiskubre sa Dapitan. Pero wala na to itibuok pag-istorya na kanang pagdiskubre sa Dapitan gisilibrar ka na sa 2013 kay dili man mahimo na dili sinukod ang mga buhat sa Ginoo. Buhat niya kani sa Ginoo. Ang plano sa Dios dito pa magsugod sa Israel niabot na sa Dapitan City. Manang ay mo ka balaka ngano nga gisinglit nako kani uban sa akong mga tinunan nga Dapitan City maugad ang lugar nga magasugod ang gingharian sa Diyos sa tibuok ng kalibutan.